ng kalinga mo. Ang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sa yakap mo, inay, sarihang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay. Ang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sa yakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-mit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus.
Intentions for today, September 22 to 2020, 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions: complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, SDB, Sister Gina Fernando, FMA, Cardinal Luis Antonio Gokim Tagle, Jacinta Patalingho, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Buquiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Arnold Piner, Melin Yungko, Capaducia Cala, Marionette Cabrera, Lourdes Celis, Luz Valdez and children, Johnny Ray De Palan and family. Good health, safety, protection, guidance, and enlightenment of Joy Guitard and JC Guitard, Luz Minda Yap and children, William and Shawnee Miranda and family, Maria Sweet Humawan and family, VJ Pimentel, Maria Luis Pimentel, Janice Conlom Hardin, Geraldine de Guzman, Cheryl Sobere Malp, Honrado family, Doloricon family, Galvez family, Austria family, Arvian John H. Villanueva, Carmencio Dakay Pinili and children, Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Llamedo family, Ubiso family, Janine Andrea, Jonelyn and Jerry Lee Arthur Bismanos, and Unabia family. Special intention for Jeremy Rowena, and for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlu Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and the Stua family, Luz Biminda Yap and children, DM Commercial and Yappy Treats, Lourdes Segundino and children, Pura Anne Marie, Raymond John Alain, and Joben Benedict, Sigmund family, and Bulo family, Terdes family, William and Shawnee Miranda and family, Mrs. Cornelia Uy and family, Chito and Grace Galang, Laarni Aguila, Honrado, Jade Aldrich Honrado, Rayum Honrado III, Nadal and the Stua family, Dendu, Pinili and Dakay family, Charlon and Lovella Husay. Birthday of Ramon Cortez, Estrelina E. Famoso, and Sister Feli Buado, FMA. Wedding anniversary of Mr. and Mrs. Vianney M. Villanueva. Eternal repose for the following souls: Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galeon, Dominga Jimenez, Nanita Cabangitan, Reynaldo John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, John Carlson, Telma Figura. Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Victor Romero Raul Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto Pasita, Julita, Rosa Adoracion Magdaleno, Reverend Father Faustino, Memerta, Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Maximo Daclan, Epimaco Martelino Sr., Castro Chua Sr., Listeria, Felisa, Carmelito, Joven, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Adalia Barcelo, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Frank Sr., Basalo Guitard, Benedicto Dumagit, Agnes and Nieves, Danilo Castro, Gundrano Jr., Gundrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie Emetrio, D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Venancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco Dominador Jr., Emma, Salvacion, Vivencia,
Virgilio, Reynaldo, Wendell, Filimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Benvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Presca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario, Jimenez, Jose, Protasio, Lee Gaco, Albert, Jesus, Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert Francisco, Erwin, Euphemia, Potenciano, Eli, Teopistes, Siegfried, Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Danny V, Grace, Danny A, Beneta, Saturnino, Tenebro, Vitaliano, Deogracia, Crescenciana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Teofista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Teopista, Paulino, Bebina, Beneventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josefina, Cipriano, Danilo, Paulina, Paulino, Teopista, Policarpa, Perfecto, Bevina, Beneventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alessia, Dolores, Ben, Brian, Ruth, Thelma, Ruth, Roberto, Azun, Boy, Susan, Bloni, Sarah, Rai, Linda, Raul, Rufino, Shana, Mariano, Loling, Mario, Linda, Pablo, Joe, Stephen, Adela, Gerardo, Vicenta, Glenn, Fortunato Sr., Segundina, Antonio Uy, Benjamin, Isabel, Vicente, Pantaleon, Cerilina, Dioscoro, Miguel, El, Senon, Eduarda, Antonio, Jennifer, Ivy, Maximo, Esrelita, Rufina, Isidro, Dionisia, Edilberto, Jose, Benjamin, Bernadette, Angel, Angela, Ramon, Sr. and Jr., Leting, Albina, Honrado, Reum, Honrado Jr., Neria, Dolores, Ricon, Erminia, Ranay, Santos, Aguila, Ligaya, Lekit, Griselda, Ernesto, Marichu, Anita, Arsenio, Teofila, Helen, Rosalia, Ben, Priscilla, Ignacio, Josefa, Josefina, Amparo, Flor de Lisa, Victorioso, Raimundo, Elpidio, Rosario, Maria Rosario, Genaro, Jermila, Wilado, Jane, Mario, Pascuala, Gregorio Sr., Roque, Alan, Dulce, Sulpicio, Tyron, Aida, Editha, Noel, Armando, Mila, Rosalia Lopez, Maria Mercedes, Senador, Gil Sr., Aurora Minda, Delphine, Manolita, Rafael, Cecilia, Urbano, Iluminada, Paula, Fabian, Karina, Joselito, Manuel, Virgilio, Walter, Teolita, Carmelito, Marlon, Glory, Arsenio Cabras, Rufino, Armongola, Teodoro, Emilia, Celendonio, Juventino, Ulysses, Anastasia, Ernesto, Graciano, Rolando, Estanislao Jr. and Sr., Ronald, Chris, Carmen, Nenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Ramona, Daniel, Pedro, Isedaria, Narciso, Venancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rufino, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina,
Natividad, Ori Maximo Antipas, Eutychia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Guntrano Sr. and Jr., Santos, Corazon, Marietta, Joan, Narsing, Danilo, Edelbert Sr., Eufrochina Abos, Percival Durano, Constancia Bayawa, Esteban Bayawa, Ava Yap, Juana Valencia, Perpetua Tando, Edgardo, Lolita, Conchita, Raimundo Sr., Rudy, Rumulo, Didang, Remedios, Jose, Gloria, Carmen, Mila, Gregorio, Caridad, Florencio Jr., Nestor, Bibing, Ruel, Dulce, Dinya, Edgar Valdez, Anastasia Donaire Padilla. Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr., Digna Villacarlos, Dolores S. E.Y. Dutilios, Danilo Acosta. First death anniversary of Ponciano Tabar, 9 days novena for the 4th death anniversary of Mark Anthony Villagonzalo, 11th death anniversary of Jose Rodis Padriga, and for all souls in purgatory, the forgotten ones and those who died of COVID-19. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa santos nga misa. Palihog manindo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Bana usab kanimo. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo ang mga kalag nila ni Romula Savillon, Delia Villacastin, Gregorio Escario ug kang Estrella de Miel. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog dining santos nga misa, mangayo kita ug pasaylo sa Dios sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, ginumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan. Subay sa imong balaod sa gugma. Himuang nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Aron modangat kami ngana sa kinabuhing tunhay. Kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon sa mga panultihon. Dumalahon sa Ginoo ang unahuna sa usa ka hari ingon kasayon sa pagdumala niya sa dagan sa usa ka sapa. Bisan pag nagunahuna ka nga husto ang tanan mong gibuhat, ayaw hikalimti nga hukman sa Ginoo ang imong tuyo. Palabihon sa Ginoo nga buhaton mo ang matarong ug ang kaangayan kaysa paghalad kag kaniyag mga mananap. Gigamhan ang mga tawo dautan sa ilang pagkamapaytason o garbo o kini sala. Ayaw hagayod paglaraw ug madato ka. Kung magdali-dali ka kanunay, makulangan ka sa imong gikinahanglan. Ang bahandi nga imong mabatunan, pinaagi sa limbong, dali lang mahanaw. Ug maghatod kini kanimo ngadto sa kamatayon. Ang daotang mga tawo kanunay nangandoy sa daotan, ug wala sila'y kukaluoy kang bisan kinsa. Sa dihang silutan na ang taong mapahitason,
makakuhag pagtulunan bisan gani ang mga hungog. Ang taong maalamon, makat-on sa gitulo kaniya. Ang Diyos ang matarong nasayod sa ginahuna sa mga taong dautan, ug siya maoy mulaglag kanila. Kung dili mo tagdon ang pangaliyupo sa mga kabus, dili usab pamation ang imong pagpakitabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang atong tubag. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Bulahan sila kan sang paagi walay kasaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Tubag. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Pasabda ako sa dalan sa imong kasuguan, ug palandungon ko ang imong kaningalahang mga buhat. Tubag. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Gipili ko ang dalan sa kamatuoran, gibutang ko ang imong mga gibutan sa akong atubangan. Tubag. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Tagay ako puangod aron tumanon ko ang imong sugo, ug ampingan ko kini sa tibok kong kasing-kasing. Tubag. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Unahi ako diha sa dalan sa imong kasuguan, kay nalipay ako niini. Tubag. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Og tumanon ko ang imong balaod sa kanunay, hangtod sa kangturan. Tubag. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki. Apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, atua nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuon, ug buot sila makikita kanimo. Miingon si Hesus kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuma niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw o Kristo. Palihog manglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Ayong buntag. Sa dihang akong proseso ang akong mga documents para makalabang ko diri gikan sa Iloilo. Usa sa mga document nga andamon mao ang health clearance, municipal health clearance. Mao nga tungod kay tulo raman ka adlaw ang validity sa documents, sayo kay ko ni adto sa health center para Molinia. Pag abot nako dito, usa jugos mga unang nakaabot. Pero dugay pa nangabot ilang staff, so nagtindog-tindog lang sa ako dito, kuyog nako katong brother. Nya naginahinay og abot ang staff. Nya napoy nangabot ubang mga tao. Nya giuna ang mga senior, no? Og
naiuban nga naa sila'y kaila, siguro parinti, kay kibaw bitaw mo sa probinsya, halos parinti man tanang mga tao. Nakabantay ko na ay mga tao nga ulahin na abot, nakauna magsulod dito sa health center, basin mga parinti. Hado nagbarog-barog lami dito, kanus aman mi, huwat sa sir, huwat sa. Taon ni abot ang among social worker, kuyog sa among driver, nga mauuntay mo drive namo labang diri sa Cebu kay mag-land trip man ta mi. Nakauna pa among driver nga kay kuyog niya ang among social worker. Nakauna pa sila og sulod didto. Siguro pag sulod sa social worker giingnan nga, "Uy, si Father ba nang naa sa gawas?" Mao nga naitaw nga ni gawas, "Father, sulod diri, Father." Mo nang Pilipinas, no? Hilig manggud ta og palakasay. Labi nagpari butang ibutang gyud sa espesyal nga posisyon, no? Say mauaw lang ta. Pero mao na ang atong hilig, no? Na igsuon didto, na iparinti dinhi. O kita mismo ganahan ta nga naa kita sa usa ka posisyon nga maila kita. Nganong ganahan man gyud kaayo ta. Kay nindot magug kaayo paminawon ang dahig sa mga tawo. Nindot magug kaayo ng taas silag pagtan-aw kanato. Giila kita nga somebody dinhi sa atong komunidad. Pero kada tapos sa eleksyon, mag-ilis na gani og mga posisyon, atong makita mga igsuon nga kining mga pag-ila o pag-look up sa mga tao, no lumalabay lamang. Kung kinsa to ang ex-mayor, mao na sa iluoy. Nya kung siya na sa mayor, siya na sa mubahos. Mausad sa mga sa national government, no, kung kinsay mo mapulihan, ang mapulihan daog-daogo na sa bag-o, gawas kong friends gud sila, and so on and so forth. Balik-balik man lang na nagpakita nga kung ang atong gipangita ang pag-ila o ang pagpakpak sa mga tao, walay pulos nga handom kay lumalabay lamang kanang tanan. Pero ang atong Ginoo mga igsuon nag-ingon, iyang giila ug iyang gitratar nga iyang igsuon ang mga tawo nga mamati sa iyang pulong ug magtuman niini. Mamati sa iyang pulong ug magtuman niini. In other words, kung ato pong gipangita ang pagdahig sa Ginoo sa tag sa kanato, maulang kini ang angay natong buhaton. Ang mamati sa iyang pulong ug magtuman niini. Mga usahay kanang mag-change assignments gani kami, mingon diri ko ma-assign, mangutana dayon ang mga tao, unsa may imong posisyon didto? Unsa may imong lingkuran nga posisyon? Mangita dayon kita og posisyon. Pero usa ra man may atong gipangita sa kada assignment nga atong madawat kung diin kita makatuman sa pulong sa Dios. Kadaghanan nato maglisod og sabot. Unsaon man pagtuman sa pulong sa Dios. Unsaon man nato pagpamati sa iyang mga pulong kung doon na siya buot nga ipatuman kanato. Maigsuon, simple lang na kayo. Hinumdumi kini, walay bendisyon nga gihatag ang Dios diha kanimo, kung dili kini para sa imong kaayuhan o sa kaayuhan sa uban. In other words, mga igsuon, kung ikaw bright, ayaw pangitaa nga ang imong ka-bright magpataas lamang sa imong posisyon. Gamita imong pagka-bright aron mahimo kang bendisyon sa uban. Kung ikaw adunay capability, ang kanang imong abilidad nga gihatag sa Ginoo mga igsuon, dili kana para lang imuha, kung dili para kana pod sa kaayuhan sa uban.
and so on and so forth. Busa atong pamalandungan mga igsuon, unsa ang mga bendisyon, ang mga talents, ug mga capabilities nga gihatag ang Dios diri kanato. Ug atong tan-awon kung para diin kini nato madala. Kay ang tanan nga mga butang nga gihatag sa Dios dinhi kanato ana sa atong mga kamot aron kini mahalad nato pagbalik kaniya. Si Jesucristo kung atong mainumduman, Dios. Pero iyang pagka-Dios, iyang gihalad ug siya nahimong tao. Ug sa dihang nahimo na siyang tao, ang iyang pagkatao iya sang gihalad sa krus aron mahimong kaluwasan kanatong tanan. So kung kita mga igsuon ni Jesus gapamati sa iyang pulong o gasunod niini, dapat kita pud ang tanan nga butang nga anaa kita ato pog ihalad sa Dios paron kini mahimong kaluwasan ug kaayuhan ngadto sa uban. Palihog manindog. Sa tumang pagsalig ato karong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo. Ug sa matag pangamuyo moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa Santo Papa, mga obispo ug mga pari, nga sa tanang higayon, makabaton sila og dakong pagsalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga opisyales sa atong gobyerno, nga ilang mahuptan ang hiyas sa pagkamaalagaron sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayohan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang susulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay, nga madawat na nila ang ganti nga gitagana sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong mga nanimba nining buntaga, labi na ang anaa sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay, atong iapil ang ilang mga intentions ni ining santos nga misa. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo Ginoo patalinghugi patalinghugi kami. kami. Ginoong Dios namo, amo nang gipadayagan ha kanimo ang among mga panginahanglan. Dasiga kami kanunay sa pagsunod sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod. Kining among mga grasa,
Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako og inyong sakripisyo dawaton samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himoa nga makapahimuot kini kanimo o nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Jesucristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panausab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglan ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang among nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon. Nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay huno nga pagdahig sa pag-ingon. Palihog manglugod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo, siya bumalik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ana kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindo. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon.
gipangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihata ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala. Palihog mangluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permits me to be ever separated from you. Amen.
Magampo kita. Palihog manindog. O Ginoo, gilig-on mo kami, pinaagi nining Eucharistia. Padayon na ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need. We ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa atong dad-on ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.